Mga sakop sa Bureau of Jail Management and Penology sa Talisay City Jail gipaubos sa surprise drug test sa mga sakop sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse sa Office kung si Padaw. Si Chona Carion sa report. Gipakalitan og drug test sa jail personnel sa Talisay City Jail dormitory kaganihang buntag. Gisugdan ang drug test alas 8 sa buntag. 43 ka mga jail personnel, upat kanila mga babae ang gipaubos sa drug test. Mismo ang warden sa Talisay City Jail nga si Jail Senior Inspector Crisiril Awe ang mihangyo niining ngadto sa Sipadaw. Kini aron masuta kung aduna bay mga jail personnel sa dakbayan nga tigamitan og ginadiling drogas. Hinuon silang tanan Negatibo ang resulta. Ikaduha na kini karong tuiga nga gipaubos sa drug test. Ang una ni adtong Enero 29, diin Pulos usab Negatibo ang resulta. Uban ni Marlon Belgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.